mga pagtudlo dili nato ibutang sa atong huna-huna. Malimot dayon ta pagkahuman kay ibaliwala ra nato, sayang kaayo kay kini ra bang pulong sa Ginoo ni mulungtad hangtod sa walay katapusan mga igsoon, og mohatag kanato ni giya aron makabaton tas kaluwasan. Og ang mga bata adto na mo dito sa inyohang Sunday Schoolanan, og akong ihatag ang panahon sa ato ang Sunday School teacher. Praise the Lord. Palakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Magwaitingog. Praise the Lord. Sige, palakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Salamat sa atong Ginoo. So, sugod ta sa atong Sunday School karon. Praise God. Alang sa mga pagtulunan mga igsoon ko. Alang sa atong pagpangalagad sa atong Dios. Praise God, samtang nagpaabot tas pagbalik sa atong Ginoo. Hallelujah. Tanang nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, palakpak ang mga kamot mga igsoon. Okay, so andam na ba gyud ang tanan? Andam na ba ang tanan? Okay, kung andam na ang tanan mga igsoon, maminaw ta sa mga pagbasa sa mga pulong sa Dios alang sa mga pagtulunan nga ato karong dawaton kanatong tanan nga niya karon dinhi mga kaigsuonan. Hallelujah. 2 Timothy chapter 3 kini nga verse mga igsuon, kini nga chapter naghisgot kini o nagsulti kini para mahibaluta mga igsuon sa mga panghitabo dagan sa panahon karon nato mga igsuon, kung unsa na ning panahon na karon og ang mga pamatasan sa mga tao sa katapusang mga adlaw. No? So tanaw nato mga kaigsuonan atong tun-an, paminaw nato karon kung kini mga igsuon kong gipang hatag nga mga pagtulunan. Praise God, ini sa 2 Timothy chapter 3 kung niya na ba ni sa atong panahon karon. Amen. Manindog sa tangtanan mga kaigsuonan, manindog ta. Una-una ta mga igsuon. Praise God. Sa kabuntagon. Hallelujah. Praise God. 2 Timothy chapter 3 verse 1. Kaya na mo sa inyong Bible. Ingon ang Bible mga igsuon sa atong pinulungan, apan sabta ninyo kini. Nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Tanan mo ingon sabta kini. Ignay mo katapad sabta kini. Igna ba imo katapad sabta kini. Unya sa kulay mga adlaw mawang pangabot ang mga panahon nga malisod. So pagtulunan karon mga igsuon ko, alang kanatong tanan, praise God nga niya dinhi karon, dalaygon ang Dios. Hallelujah. In the last days, perilous time shall come. Okay. So salamat sa mga pagtulunan nga atong nabasa karon mga igsuon sa 2 Timothy. O magampo ta, gamhanan og balaan nga Dios. Nagampo ang imong alagad, panalangin ni Ginoo bisan pa man ang pagkat-on, pagtulunan karon niining mga butang panghitabo karon sa kalibutan ug ang mga pamatasan sa mga tao nining kaulahing mga adlaw. Nagampo ang imong alagad, panalangin ni kaming tanan. In Jesus name I pray. Amen. Makahimo na mo sa paglingkod mga igsuon. Okay, sa 2 Timothy. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Dali lang mga igsoon ha. Isa-isahon nato ni ang gisulti sa Timothy
Dinhi na to masayran karon mga igsuon kung unsa na ning panahon na karon ni ata. Praise God. Usbo na to sa verse 1. Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw. Tanan mo ingon kaulahiang mga adlaw. Managpangabot ang mga panahon nga malisod. So ang gisgutan aning verse 1, panahon nga malisod. Tanan mo ingon panahon nga malisod. Ang panahon bagid mo lisod. Mo baybot pasabot ani. Tanan ninyo ang Bible ingon, sabta ninyo kini sa kaulahiang mga adlaw muabot ang panahon. Nga unsa daw nga panahon? Unsa nga panahon? Okay. Unsa pa gyud ni panahon ni ang gisgutan dinhi? Panahon gyud. Unsa man ang panahon? Adlaw? Tuig? Mao ba na ang malisod? Okay, atong sayron kung ang panahon bagid mo ilisod. Verse 2. Kay ang mga tao unya mahigugmaon sa ilang kaugalingon. Ana. Dili di ay panahon ang lisod, ang mga tao. Niining katapusang mga adlaw, ang gisgutas Biblia, ang lisod nga panahon gisgutan tungod sa mga tao. Unsa man di ay ang mga tao nining katapusang mga adlaw. Number 1, para mas masabtan na to, matod pa sa Biblia, mahigugmaon sa iyang kaugalingon. Mo na iuna. Lisod nga panahon tungod kay ang mga tao mahigugmaon sa iyang kaugalingon. Kung magisgutag mahigugmaon sa kaugalingon, but pasabot, walay laing gyunahuna, kundi kaugalingon ra gyud. Unsa may example na to kanang nahigugma siyang kaugalingon. Unsa man sa inyong nahuna kanang pangitag mahigugmaon sa kaugalingon mga igsoon. Ang buti pasabot lovers of their own selves, but pasabot gitawag selfish. Pag nahigugma ka sa imong kaugalingon, ang giingon sa Bible, lovers of their own selves. But pasabot, selfish. Nga, lisod, magyapon na English, magyapon na selfish. O sa may Bisaya na. Kanang selfish. Sa may Binasaya na. Ija aho-aho. Sa Boholano. But pasabot. So may Bisaya ko na ng selfish. Ha? Oh, hakog lagi. Yarang kaugalingon ang ginahuna. Maunay giingon, lovers of their own selves. Selfish. Walay laing gi atupag ang kaugalingon ra gyud. Dili po din na maayo no. Kinahanglan makakita gid pug kadi ay sa uban. Amen. Ang kinaraan sa mga Pilipino sa una, mga tiguang pa. Sa una pang panahon, mga tiguang ng mga tao karon sa una, di ba? Manay kalainan. Ang mga batanon sa una, tiguang na karon. Lahi sa una, basta silingan. Kung unsay sudan diri, dalon dito. Kung unsay sudan dito, dalhon diri. Kung unsay sudan diri, hatagan dito. Kung unsay sudan diri, hatagan po diri. Di ba? Nga na ba sa una? Nga na sa una, oy. Bisa ganig to ang pinakas purok. Ala, bitbitan pag yung ato sudan nito. Makita ni mo sa una, kanang pagka manggihatagon mga igsoon. Amen? Amen? Karon, makita na to, urang iya-iyahay na. Oh, iya-iyahay na. Bisag luhar ka dupa gani ang bahay. Ang mga tao karon bisag mga sigke.
Manila lang, kapuyo, magiging Manila, dugay nga panahon. Sa Manila, mga igsuon ko, bisag atbang rambay, di na mo mag-ila halos. Nara sa usa ka purok, halos di na mag-ilhanay. Di na magtinagdanay. Ang ilanan sa katapusang mga adlaw, matod pas Biblia, lovers of, unsa man, their own selves. Diha mo gawas, Brother Wilmore, ng pagkamahigugmaon sa kaugalingon, pagka-iya-iyahay, kanyahay. Gituluan mong putas Biblia, anaon saon mga iyo. Di mo pud maayo ng tanaon nimo wis arang tapulan na niya hinatagan nimo bugas ug sudan, di mo pud na maayo. Dili na but pasabot ani mga igsuon. Ang but pasabot ani kada bang mahigugmaon kasi imong kaugalingon nga wala kay laing gitagad ang imo lang kaugalingon. Selfish ang but pasabot ana. Shall we say praise the Lord? Kamo sa inyong balay, sa inyong mga silingan, kahatag pabadbog sabaw. Wala lagi maningog. Kung naa, sa may hatag pod kung wa, so kang naa gyud, di ba? So ang lovers of their own selves, nagpasabot ka na mga igsuon, nga walay laing giatupag, walay laing giatiman, walay laing gitan-aw, walay laing mga igsuon, di ang iya lang kaugalingon, wala na siyang pakialam sa iba. Lovers of their own selves. Tanan maingon, lovers of their own selves. Nahigugma lang sa ilang kaugalingon. Buti pa sa butana, bisayaon na tugmaayo na para masabtan sa tanan. Pag moingon tag lovers of their own selves, but pasabot, hakog. Sa katapos ang mga adlaw, brothers, sister, nga niya karon, ang mga tao daw, matod pa sa Biblia, mga hakog. 2 Timothy chapter 3, verse, saman, unsa nga verse? Verse 1. Nga kini mga igsuon ko nga mga pagtulunan karon sa 2 Timothy chapter 3 verse 1. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo sa makausap pa. Dili unta ni mahitabos Kristohanon. Mga kuan man ni siya, mga kuan ba, gipakita ani nga ang but pasabot aning Biblia kini atong gibasa. Mga tao nga naa sa gawas. Mga unbelievers. Timailhan sa katapusang mga adlaw, but pasabot mao ni mahitabo sa mga tao. Ang ato karong topic, ang pagtulunan nato karon, attitude, ang tanan maingon attitude of the people, sige daw, in the last days. Maunay siya ang mga, ano man ang attitude, Sister Ashley? Behavior, no? Lagi, bamatasan. Karakteristik. Mga pamatasan sa mga tao, nining kaulahi ang mga adlaw. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Unsa daw ang number 1 nga atong gitakil karon? Hello, unsa daw to? Unsa daw to? Number 1? Lovers of their own selves. Selfish. But pasabot, hakog. Kanadang selfish, hakog din na. Tanan mo ingon, hakog. Okay. So maunay number 1 mga igsuon. Katapusang mga adlaw, ang mga tao mahimo ng mga hakog. Maunay gidescribe sa Bible sa katapusang mga adlaw. In the last days, perilous time shall come. Gisgutan kini o gilitok kini mga igsuon ko, pinaagig pagtudlo, pagsulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Gisulat na niya sa apostoles nga si
Apostol Pablo. Asa niya ni gisulat? Sa alagad sa Dios nga si Timothy. Nga sa ingon ni ana, si Timothy iyang matudlo og iya ning matagaan ang mga tao og pagtulunan mahitungod ning ining katapusang mga adlaw. Sa katapusang mga adlaw, ang mga tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon. Gitawag ni siya hakog, iya-iyahay, walay pakialam sa uban. Ang ikaduha nga mga pagtulunan nga gisgutan sa Biblia, naghisgot og nagtumbok sa katapusang mga adlaw nga ang mga tao, ang ikaduha matud pa mga igsuon, kubitos. Unsa man po ning kubitos? Atong tan-awon karon mga igsuon, unsay bot pasabot aning kubitosness. Okay, basahon ako ha. Sa verse number 2, ang gisgutan di ay aning malisod nga panahon, ang mga tao di ay kaya ang mga tao mahigugmaon lang sa iyang kaugalingon. Ikaduha, kini gitawag kubitosness. Unsa man ni sa Bisaya? Mga hinapi. Sa man ang hinapi? Ha? Wala ikaduha. Mga hinapi, brother Kipkipan. Sa man ang hinapi? Ha? Maunay kubitos. Ang mga tao daw stirdisi mo abot ang katapos sa mga adlaw, mga hinapi. Money lovers. Matandog tatanan nanay kay bisan Kristohanon. Kinahanglan bantayan ang kaugalingon kay tungod sa hinapi, ang resulta ana di nakasimba kay mangitag kwarta. Dautan ang kwarta di. Ngutan ako ninyo be. Minaw ba mo? Dautan ang kwarta di. Dili oy. Ngayon mo dautan. Ang dautan ang naghawid sa kwarta. Sumilabutan ang kwarta wa may kinabuhi na. May mo dautan yung kwarta, dautan. Dautang kwarta sa imong. Ikaw mo'y dautan kung unsaon nimo ng kwarta ang imong gawiran. Mauna nga sa katapos sa mga adlaw, ang mga tao daw, ingay ikaduha, na ang kubitosness. Unsa man na, hinapi. Dili dautan ang kwarta. Ang dautan, kung nahigugma na ka sa, maunay dautan, kung ang tao, mahigugma nagkwarta. Kanadayang kubitos, but pasabot ana, mga kaigsuunan, nahigugma na sa kwarta. Nyo si sultis Biblia. Ang paghigugma sa salapi, maoy gamot sa tanang pagkadautan. Dili dautan ang kwarta, kanang bersikulo ha. Ang dautan, ang paghigugma sa salapi. Kuha? Kuha ba? Bisan mga Kristohanon, maiguan eh. Dili na mag-upiring, di na mag-ikapuo. Kaya nga no, sayangan sa kwarta. Kining ako ikapulo nga iskalibo, karon mapalit na manig bugas. Tunga sa ako. Malimbungan ba yata na? Amen? Amen? Ignay mong katapad, ayaw palimbong brad. Stare, ay palimbong. Masod na sa hinapi. Amen. Pag mag-upiring sa simbahan, si Rizal, ako no permanente makitaan sa upiring plate. Kisa man lang si Rizal.
Basta mag-offering lang gani, kinagal ka lang offering plate, oy. Kaya unahon paghatag sa simbahan kuno kini mga sinsilyo, pero mga tibuok, ay safety na. Uy, maapil las mga hinapi, mga igsuon. Greedy. Nahigugma sa kwarta. Loving money. Siguruho na to, mga Kristohanon, nga wala ta mahigug magkwarta. Nanginahanglan tag kwarta? Pero ayaw higugma ang kwarta. Tungod kay ang paghigugma sa kwarta maoy ugat sa tanang pagkadautan. Manay kaduha, timan na to ha? O sa ganitong una? Sa itong una ganina? Hakog, mo to sa una ganina. Selfish, unsa to term nga gawin sa Bible? Unsa to gingon? Lovers of their own selves. Karon kubitos, but pasabot ani, lovers of loving money. Paghigugma sa kwarta. Paghigugma sa salapi. Ikatulog isgutan aning bersikulo ha. Muli mulisod gyud ang panahon. Dili ang panahon mo lisod, ang mga tao nga nabuhi aning panahon na. Unya gitumbong sa Bible, mao na ni ang last days. Parehas kang Noah ba mor? Di ba sila Noe? Sa wala pa ang lunop, mao gihapon to sila. Mao gihapon tong mga tao. Nahigugma silang kaugalingon, inay nga mga lagad sa Dios, kay nanay mga warning, nanay mga pagwali, wala. Tuahinon sila sa unsa man. Tanang kahilayan ilang gibuhat. Number 3, ang gingos Biblia mga igsuon. Kung unsay gisultis bala ang kasulatan ning katapos sa mga adlaw nga mga tao nga niya karon. Tanan maingon, praise the Lord. Kaya ang mga tao sa kaulayang mga adlaw mahigugmaon sa ilang kaugalingon hinapi ang ikatulo tigpagawal. Lauma ani nga Bisaya oy. Kasi maka-explain aning tigpagawal. Katong mga taas-taas na panuigon, katong mga natawag yun sa mga 1960s, 70s, mga kinaraan nga pulong, tigpagawal. Kasabot mo ani? O sa man ang tigpagawal? Bulala. Listen mo na ito na ignon ka rin. Ikaw, tigpagawal ka ba? Katawa na, di mo na kasabot. Sa atong generasyon ka na, sa mga tigpagawal yung kakaibaran ba? Di na masuko ni mo, kaya di mo lang nakasabot. Pero kay Glog, bulala ni mo eh. Ang tigpagawal di ay, mao na siya gitawag sa English, boosters. Gusto mo kaog booster? Manunggan na to. Booster, pagkaon mo na sa sana. Dili na bot pasabotan nga booster. Di na mao. Ang ani sa Biblia, ang ikatulong nga mga pamatasan o kinaiyahan o mga attitude, behavior sa mga tao sa katapusang mga adlaw, ang ikatulo gitawag boosters. Mutigi ingon stirdurina. Sa to ingon niya ganina? Bulala. Hambugiro. Proud. Tanan mo ingon, praise the Lord. Pride, proud. Dili kay nato magamit. Kana yung gitawag mga gisulog booster. Boosters. Gitawag og tigpagawal. Mo na ikatulo nga moabot nga mahimong lisod ang panahon tungod kay mga tao ingana na. Hambugiro. Bisag ang gisuot o kay-ukay hinambog. Ayaw na hambog. Pag hinambog pag ginoon imong chinilas nga ukay-ukay 150 ray palit nya ignon nimo 1.5. Di ba? Ang mga gupit ipanghinambog. Dito naon nimo agi anag train dagko ka.
Lakaw-lakaw na sikat kay panghinambog na iyang gupit. Di ba? Ayaw panghinambog. Pwede man mo suot og mga mahalon, pero pwede mo suot mga nindot, di man bawal, pero ayaw kay pahinambog. Amen? Boosters. Everybody say boosters. Grabe ning mga tao day karon sa katapos sa mga adlaw, no? Kapanaid mo? Nangalagad bang kita Ginoo? Kapanaid mo ana? Nga naa na sa atong panahon katapos ang mga adlaw. Na ano? Okay. Sa may kaupat, nga gisgutas Biblia. Tigpagawal. Sa may kaupat. Tanaw niyo yung Bible nga atong gibasa? Tigpagawal. Ang ikaupat, proud. Ngunit ang gilitok na ko ganina. Tigpagawal, boosters. Mao na ganina ang boosters, tigpagawal. Everybody say praise the Lord. Showing oneself above others. Mga taong arugante. Nangalagad si Ginoo kinahanglan dili ta arugante mga igsuon. Amen. Pugong gyud kay mahimutang arugante na mawa mga tupag Kristohano na kana bitong dali kay mo react. Dali kay mo react. Kagahapon na nawag mingit-ngit na. Na may nagsuroy-suroy mga igsuon ko dito sa lasang, giispatan among naong. Ispat gyud nga basta hapit na punder akong kalimutaw oy. Digi na mo, Brad. Ayaw mag-ispati kay sakit mata. Layo distansya. Wag yun gihapon. Ngita gigbikil ni ba? Singgita po ko, sakit ko kasi matay ni gana. Tutok yun. Kung ngita yun nagbikil ba? Bikil gustuhan ni ba? Nalami na kanang ikaw biklon, kalami ra magyug kay pag ikaw manginit na po ka, na, bisa pa kung sa kahigante, di ka mahadlok, mas mabikil na ka ba? Kasulay na mo, ana. Nagibikil mo. Kasulay na mo. Niyan sa may inyong reaksyon, pag ibikil mo. Ha? Pagkalami alagi kayo. Pero diya masukod ang atong pagpangalagad. Okay, relax lang. Bahala na. Piyong na lang. Piyong. Dukmo. Ayog tanaw ispat. Piyong. Hanto na ulian. Nawa nang wala na ang kuhan. Maulian ra po di ay. Na, musukli na ka. Reaksyon mo, birada po na ka. Awa, oy. Appeal ka ni mga igsuon. Showing oneself above others. Arrogant. Proud. Tanan mo ingon proud. Mana ika upat. Mga kaigsuunan. Mapagarbuhon. Tanan mo ingon mapagarbuhon. But pasabot anak mga igsuon kanang gitawag proud pagpakita sa kaugalingon nga labaw siya sa uban. Labaw siya sa uban. Mga tag proud iyang gitanaw yung kagalingon nga wag yung makalabaw nako. Proud na siya. O sa man ang ikalima, tanaw na ito ikalima. Sa ikalima, tanaw yung Bible ya. O sa ikalima, nga nasa yung Bible. Katapos ang mga adlaw, sa kani ang ikalima. Sa Bisaya, mga igsoon, tampalasan. Samot na nilita kasabot. Sa English, blasphemers. Sa maning blasphemers?
Naignon ka karon kining bataa tampalasan gyud kadong. Katawa ra man na. Di mo nakasabot unsa nang tampalasan. Kamo kasabot mo sa nang tampalasan. Sa Bisaya naman ang tampalasan. Tampalasan may batasan. Ang bot pasabot ana, tampalasan, bot pasabot abusive, speaking evil. Bot pasabot pag maingon nga tag tampalasan, mauna nang mga taong saman sa Bisaya. Speaking evil. Abusive. Sultian ganis ginikanan, singka dayon. Sultian gali, tudluan galis ginikanan, tubag dayon, pamalikas dayon. Nana na sa atong panahon karon. Mas mga gagmay pa gani, maupay pagkakuan gani, 6 anyos, 5 anyos, na oy, suklan na ginikanan oy. Pag manulti mga igsoon, na ibag, wa man kay buot ma. Mama na inoy way buot. Bugok man ka ma. Kadungog na kuha ng mga bata karon. Di man ka kasabot ma. Lah. Buhi pa ka ng mga batago, ay buot ilang mama. Muna giingon sa Biblia, katapos sa mga adlaw, ang mga tao, abusive, speaking evil. Sa English na, blasphemers. But pasabot anang blasphemers, speaking evil, abusive. Abuso ba? Abuso kaig sinultihan. Lahi man ang nangalagad sa Ginoo mga igsoon kay ang atong mga sinultihan pinahiluna man. Kamo, pinahiluna ba ang inyong sinultihan? Hello? Mga ginikanan sa inyong balay, bisag lagot na, pinahiluna gihapon? Wa nakatingog. Basig may yung ginikanan, jatis ning bata. Di nakakapugong. Buangon ning bataan ni ayaw. Bisag unsa na nimo kalagot kapungot sa imong anak, relax. Ayaw gamit og mga pulong abusive. Speaking evil. No. Kuha na. Amen? Amen? Plastar. Nak. Di gyud na maayo ng imong gibuhat nak. Makahimo pataan na karon atong panahon sa pagpangalagad sa Ginoo? Makahimo pata? Oh. Pag mutubag ang anak, unsa may mong ibahos? Sige ra ko kadungog ra ba dire, mga Kristohanon. Pag mutubag ang anak, moingon na dayon pud ang okay gabas, kagamay pa gituok ta na unta ka. Speaking evil. Dili na siya mao. Para na sa mga tao, mga igsoon nga wa mga lagad og Dios. Pero ikaw nga nangalagad, relax. Ayaw sukli og mga gitawag evil speaking evil mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Ayaw paglitok og mga pinulungan di maayo, ayaw. Kaya naman yung mga anak mga barumbado, di ba malikayan? Na may mga anak mga bugoy, na po yung mga anak mga bugay. Ang babae bugay, pag lalaki bugoy. So may buhaton na. Dapat pinahiluna. Amen. Unsa na to ikalima karon giskutan na to? Blasphemers. Everybody say blasphemers. Tanan maingon blasphemers. Unsa pay but pasabot aning blasphemers? Harmful statement. Makapadaot nga mga unsa man? Pulong. Mga balita. Harmful statement. Bot pasabot ana maritis. Sigirag maritis, nya lalaki maritos. Oh, di ba? Magpamatuod bisan sayop. Bisan bakak himuog sakto. Grabe no? Dauton ng uban. Harmful statement man na. Harmful statement. Kanang mandaot ka suban. Kuha ninyo?
likayan gyud pagpandaot sa uban. Dili gyud na mahitabo dapat sa Kristohanon. Pero sa mga dili Kristohanon, walay problema sa ilan eh. Wala man pakialam. Mao man ni siya ang mga mga sinyalis, mga timailhan karon nga naa natas katapos sa mga adlaw ang mga tao blasphemers. Sa Bisaya na unsa man ang blasphemers gisgutas Biblia mga igsoon. Masukihon, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan. Mo na ikaunom, disobedience to parents. Naa sa Biblia ikaunom. Katapos sa mga adlaw ang mga anak, mga kuana. Saman, mga supakan. Disobedience to parents. Inyong mga anak karon, mga ginikanan man mo, mga butan tanan. Ha? Pangutanon ta mo, mga ginikanan. Papa ug mama, mga butan tanan yung anak. Matod pas tagagawas nga, be sagon sa ni mog tudlo. Kaysa isa ka daog bulig, nagi sa kabukbuang. Kinsa kay buang diha sa inyong kuan, mga anak. Sa isa ka daog bulig kuno, mo man gisulti sa kalibutan. Sa isa ka daog kuno nga bulig sa lubi, nagi kuno isa ka buk diha, buang. Tinod na? Tinod na mga igsoon? Kamo kay manlugitay man mo. Makasukad kasulay po dana. Saka mo lubi, tinod na nga kada bulig na gibuang. Tinod. Deklaro na to ng ilang gisulti ba kung tinuod ba jud na? Ikaw mor, manakaay ka mor sa una. Kasi may manakaay dire. Ber, ikaw ber, manakaay ka ber. Saman ber, tinod nang giingon sa mga katigulangan nga sa isa ka daog bulig nagi isa ka buang ana. Depende no. Dili tanan. Di ba, sunod-sunod ana tuod ay ta. Dili tanan, bot pasabot na ay ingana nga sitwasyon, pero dili tanang lubi. Saka kumusaka ta diha karon. Pasaligan ako nga kanang lubi na to diha. Dili way napulo ka bulig way buang bisan usa. Kanang naibuang, buangon na ginadaan. Amen? Nya nara ba ko yung nadiskubre sa lubi? Ako natutungpat yun kay kada bunga, mas daghan ang buang kaysa sakto ka ng tarong. Gilapugan na mo, salingi na mong punuan, padilaaba na mo, abot dito sa babaw ang kalayo. Alaos tanan palwa, oy. Pero hibulong may sunod bulan kay tanang nangalaos, nangahulog. Oy, nisubwig man ang bagong palwa. Bago bang palwa? Lati nga, may grabe man tong kalay na buhi, mangyapon eh. Hangtod nga namunga na pod. Ay naunsa man pagpamunga mga igso na mga buang. Amo gani gisunog kay buangon. Kini ding mga batang buangon, sunuga, di ba? Sigurado lagi ko. Tinga, magog di maulian. Bitaw mga igsoon. Nakasulay na mo lubi yung gisunog? Brother Aling, naman kay kalubi ano? Brad Carlos, na kay lubi? Nay lubi ni mo nga buangon? Sunugan na. Di ba ulian lagi na? Basta nilang masubrag sunog. Kuratan gani may kay pagbalik na pagbunga na niya. Na ulian, pagbunga na natingala mi. Wa na buang. Discovery na punto na mo. Ikaw wala ka. Ingana dahil no. Basta na buangon. Sunugon rin ay. Nya ka ng mga buangon. May bala na itong buangon. Kay bisag di na ito kinuon. Bisag layo ra. Mga talinis. Mga kuan ba? Barag mga mga tagas. Deform ba? Deform. Ang hulman niya ba? Barag di gid maayo ba? Amen. Sa katapos ang mga adlaw sterdisi, ang mga tao daw ay ngani. Blasphemers, disobedience to parents. Bisaw ko sa ugmay-may, maoning buhaton ha, maone, o sige nak,
Okay, mao ni kinahanglan para maayo ka, mao ni ang dagas kinabuhi, sundan ni. Kay pag mata si mong bata lahi na gibuhat. Dili na malikayan kay gisulti na nas Biblia daan. Mga sa kaulayang mga adlaw kalisod nga panahon tungod kay matod pa sa Biblia ang mga kabataan na disobedience to parents. Number 7. Unsa man ang gisulti sa number 7? Masukihon sa ginikanan, number 7. Why igabaws? Unsa man na sa English ng why igabaws? Ma-explain na to ng why igabaws? So, ibot pa sa botan ng why igabaws. Sister Inday ko no be? Kalamin tagwa man kay igabaws. Unsa may ibot pa sa botan na? Ha? Bot pa sa botan ng why igabaws mga igsuon. Sa Bible na, sa English na, ang unthankful. Ang bot pasabot anang unthankful mga kaigsuunan ko. Kana bang wala bay sa gibuhatan na nimog maayo. O bragwa lang. Gapitok-pitok lang kalimutaw. Agihimo na nimo ang tanan sa iya ha. Barago agihapoy nada ang imong kinabuhi nga nagtabang siya, barago agihapon kay nada sa iya ha. Na, way mga igabaws. Dili mapasalamaton. Hoy usuhon natong mapasalamaton ta ha. Amen. Bisag unsa mapasalamaton ta. Salamat. Thank you Stir ha, Brad. Thank you. O, bisag ka nang mobisita sa imo, bisag way gihatag, way gida. Pasalamati. Salamat sa iyong pagbisita ha. Salamat sa iyong pag-anhiya. Okay, balik ko na to. Review ta number 5. Unsa gani itong number 5? Blasphemers. Unsa ibot pasabot? Tingog-tingog pun mo diha. Bot pasabot sa blasphemers pagpasipala, mga abusado. Kanunay magsulti og dautan. Kaunom, sa man to? Disobedience to parents. Supakan sa ginikanan. Pasaway. Sa ignan sa ginikanan, ayaw laagnak ha? Laag yun. Di mga igsuon ko, inyong mga anak, palaagapod. Napoy, ginikanan nga sobra rapod. Makatigang lagkaduha gikas pultahan singgit na ito na pod laag na pod palaaga pod sa mapug ka oy palaaga pero tagaay og time limit sabot palaaga kay mga bata magduwa man gyud na pero imo pong tudluan ada sa asa dapit ka dapat mo laag. Hello. Ginikanan, di po kabalo, pagtikang palas pultahan daan, tanawa, nangaton na po di mong tiil, putlon ko na. Stilan po ning amahana. Po, yung mga kinahanglang pagtulunan gihapon. Kitiw na po na imong tiil, day. Magpabukal ko gininit, lapuan ko na. Nga nang ginikanan, mo na'y tarong. Dili. Ang imong imuon, kaya mga bata, mulaag man gyud na, mulakaw man gyud na, kay ila man gyud ang kalipay, tudlo ilang, asa dapit ang angayan niya laagan. Asa dapit siya mo adto ba? Pagtanaw niyo nga mo, adto ko dito, akong barkada kay magkuan me. Ay, nakabalo kasi ang barkada ang dautan, igno na mo nga, day. Ayaw adto dito, day. Kay kanang imong barkada, day, makadaot na nimo. Dito ra kalaag kang kuan. Tudlo Paminaw mo ha, mga ginikanan. Tudlo adapit siya dapat mulaag. Dili kay paggawa sa putlan ta kagliog karon day. Ayaw. Tudlo asa dapit siya mulaag. Tudlo
sa iyang duwaon. Kay magduwa man gyud na. Maglaag, magduwa-duwa. Dong, ayaw taon ana dong barkadaha dong. Adto ka dito maglaag ka dong. O asa man dapit? Kana siya pa. Ayaw dong, tudluan ta ka dong. Ayaw na kay makapadaot na nimo. Okay, tagaan ta ka, mulaag mangyud ka. Adto dito kang kuan, mao nimo ilaagi kay makatabang nimo na. Dili makadaot nimo, dito ka maglaag. Tagaan dig oras, o duha ka oras na dong ha, uli dayon. Sabot. Kasabot pa mo? Iya po yung higpitin yung kung nga na magaling. Kadinahin lang na inyong mga anak. Igay dito sa lamisa. Panggaid na lang na diha. Way buhi-buhi. Hungiti na lang. Mawagi. Kadumdum ko dito singuog sa una. Na misilingan mga igsuon nga. Laag ang iyang anak. Babae. Pag-uli, anab. Ang papa nag-andam na dayon. Sana, gunting. Pahakan, pag. Para di mulaag, pagkaugma, bisan pahak na, mulaag magigihapon. Wala, bisan, ang atong mahimo na ginikanan, tudluin na lang. Tudluin ba, asa siya dapit? Unsay oras dapat sa iyahang paglaag niya. Magdula-dula, magina sila. Tudluin. Kay ang panahon karon mga igsuon, sa katapusang mga adlaw, ang mga kabataan supakan sa ginikanan. So kung sa may buhaton na to, labi ng mga Kristohanon, kitang Kristohanon, ang atong buhaton, tudluan nato sila sa maayong pagtudlo para maulian sila. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Mga kabataan sa katapusang mga adlaw dili na muuyon sa pagtudlo sa ginikanan. Sa maayong pagtudlo dili na. Supakan gani, tanan mo yung supakan. Disobedience to parents. Kapito, unsa ganito? Dili mapa salamaton. Mag-review lang tagamay para makakuan gyud sa inyo ba? Di niyo malimtan. Madumduman niyo kanunay. Niyatas number 8, unsa man ang mga tao sa katapusang mga adlaw sa number 8, ikawalo naman ta. Unsa man? Ha? Walay pagbatis paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatunayangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo. Sa English na ikawalo mga igsuon, unholy. Everybody say unholy. Tanan maingon na unholy. Number 9, without natural affection. Grabe ni. Ato ning hisgutan karon. Muna ikasiyam nga mga pamatasan karon sa mga tao ning katapos sa mga adlaw. Number 8, unholy. Number 9, without natural affection. Number 10, trust breakers. Unsa man ning number 8? Dili. Unsa man ning unholy? Dili balaan. But pasabot ang mga tao sa katapusang mga adlaw, mga hugawan na, hilig naghugaw. Pag moingon galitag, dili balaan, but pasabot ana, mulikay na sila sa pagkabalaan. Likayan nila na. Subot pasabot, dili na sila magkinabuhi nga Diyos nun. Ang ilang common nga himuon, mga saman pinaras na tanan. Oh. Hello. Sa social media, mas gamay ra mo tan-aw sa wali kaysa mga pinaras. Butangin nagpinaras diya sa social media, di ba? Milyon-milyon din ang views. Pero tinarong, naibiyog yapon, naibiyos pero gamay ra. Walay natural nga pagpahibalo. Praise God. Pagbati. Ilabi na sa mga ginikanan, alang sa mga anak. Kining
Number 9, mga igsoon, gitawag not without natural affection. Mawala na ang gitawag pagbati, gugma, pagmahal sa ginikanan, mga anak, mawa na mga kaigsunan. Number 10, kining gitawag trust breakers. Usa ka tawo nga dili madani sa pagsulod ngadto sa usa ka pakigsaad. Dili mabalhinon, mahimo usab nga magpasabot nga dili tinuod ang saad sa usag-usa. Mao ni siya gitawag trust breakers. Number 11, false accusers. Kining mga bakakon, mana false accusers. Tigbutang-butang. Mao na number 11, mga igsoon. Number 12, incontinent. Unsa may bot pasabot aning incontinent? Walay pagpugong sa kaugalingon. Number 13, kining gitawag first. Bot pasabot ani mga igsoon, bangis, dili maayo. Hallelujah. Number 14, kining gitawag despisers of those that are good. Mga kuan, kana bitawng dili mahigugmaon sa maayo. Gusto sa tao sa katapos sa mga adlaw nga dautan na lang tanan. Number 15, unsa man ni gisulti sa Biblia, traitors. Ang traitors, but pasabot ani usa ka magbubudhi. Mao ni katapos sa mga adlaw. Daghanay mga tao mga magbubudhi. Number 16, gitawag og hidi. Mga gahig ulo. Tanan mingon gahig ulo. Usa na sa mga kuanin, mga delikadong butang panghitabo mga igsuon ko sa katapos sa mga adlaw. Number 17, high-minded. Mapahitason. Lain nga termino, tigpaburot. Ay tigpaburot. Burag balon da ini. Burag balon, burot-buruton. Katapos sa mga adlaw mga igsuon. Tigpaburot. Walay pagtahod bisan pa man sa mga sinultihan, mga taong arugante. Munay high-minded. Number 18, lovers of pleasures. Ang mga tao sa katapos ang mga adlaw, lovers of pleasures. Unsa man ang lovers of pleasures? Mahigugmaon sa mga kalipayan. Inay sa Diyos. Number 19, more than lovers of God. Number 20, having a form of godliness. Tanaw nimo ang porma Dios nun, pero sa gawas tanaw nimo sa lawayon ang mga buhat. So aning 20 mga igsuon sa katapusan mga adlaw, tanaw nimo ang mga tao, daghay mga tao, tanaw nimo Dios nun, tanawon. Pero sa gawas talamayon og binuhatan. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. 21, denying the power thereof. Matod pa sa Biblia, sa katapusan mga igsuon, kining paghimakak sa gahom niini. Dili pagdawat, pagsalikway sa mga butang nga gitanyag nga maayo. Pagsalikway, pagbiya, pagwagtang sa mga butang
nga maayo nga gikan sa atong Ginoo. So kini mga igsuon kong gisgutan nato tanan, mao ni siya ang attitude of people in the last days. Behavior characteristic of the people in the last days. Gitudluan ta sa pulong sa Dios karon, kining katapusang mga adlaw moabot gayod ang gitawag delikado nga panahon. Everybody say amen. Na nagpasabot nga kining atong panahon karon malisuron tungod sa mga tao nga ingani na og mga kinaiyahan og mga binuhatan. Akong gyud tanan sa pagpanindog mga igsuon, praise God. Kita karon nga nangalagad sa Dios, paningkamutan natong tanan nga mahilikay kita. Ug dili ta apil ni ining gisgutan karon mga igsuon sa ikadawang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa unahan nga mga bersikulo. Praise God. Gamhanan og balaan nga Dios nga among gialagad, nagapasalamat kami sa pagtulun-an karon. Amen. Ining katapusang mga adlaw nga malisod. Gitumbok ni ini Ginoong Dios ni Apostol Pablo. Praise God nga kining panahon na gitawag malisod nga panahon tungod sa mga tao nga ang tanang binuhatan kinaiyahan kagisgutan din nga among gibasa karon maunay nagpanghitabo sa mga katawhan. Panalangini ang imong iglesia nga kami o Dios magpadayon sa magbuhat sa imong kabubuton. Salamat sa imong pagkamaayo, panalangini kaming tanan. Kanimo ang himaya, kanimo ang kadungganan. In Jesus name. Amen. Palakpakan nato ang Dios mga igsuon. Praise the Lord. Maglingkod ang tanan o niya ang gusto mo break. Himo mga igsoon o pagkuan niya. Samtang prepare ta sa atong panimbahon. Doo lang para sa atong Sunday School offering mga igsoon. Praise God.